Human sa dugay na nga pagtago-tago, nadakpan ragyod sa mga pulis ang usa ka Mag-uuma nga nagatubang sa nagkadaiyang kaso atol sa operasyon sa Rizal Street, Barangay Poblasyon, Kabakan, Cotabato niadtong Marso 5, 2025. Sa report sa Police Regional Office 12, gila ang suspect nga si alias Jeloy, 37 anyos, residente sa Barangay Pisan, Kabakan, Cotabato. Nalista isip top 8 most wanted person sa regional level si alias Jeloy. Tulo ka warrant of arrest ang gisilbi batok sa suspect. Usan ini ang kasong murder nga gi-issue ni adtong Oktubre 21, 2019 nga walay girekomendar nga piyansa. Pagsupak sa Republic Act 10591 kun Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act nga gi-issue ni adtong Marso 22, 2021 nga adunay piyansa nga 200,000 pesos ug kasong homicide nga gi-issue ni adtong Setyembre 26, 2018 nga adunay piyansa nga 120,000 pesos. Nagpadayon ang paningkamot sa kapulisan aron masiguro ang tulubagon sa mga kaso nga gikalambigitan sa akusado. Giauhag usab ni PRO 12 Regional Director Police Brigadier General Arnold Argente ang mga dunay kasayuran sa mga wanted person sa rehiyon nga motabang sa ilang padayon nga pakigbatok sa krimen. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.